punta ninyo, maura ni masudan. Tagsara mi sa kong anak kani kay tag-gis man ni siya. Tag-gis 20 ra mo nagasto, nag-budget mi kay wala ba ko'y trabaho baya. 1 month na kapin. Sila pangaon na ta anak. Kami ra doon sa kong anak guys, ngaon karon kay kuan man. Kami ra man doon rin po sa kwarto, nag-abang raman ko. Dungan ako. Kaya ba, wow, tanita. Sige. Tari na nasusto. Mura tayo masudan. Mga Bisaya di ba eh. Sama na ba eh. Tarong na bukad. Eh, dako na ba ikaw? Pag magtarong bukad. Sabing anak ka eh. O magtagsa lang taan eh, mag-budget taan eh. Kay kabalo na ka akong out di trabaho. Magtagsa rin sa kong anak ani mga guys kay bulukuan ba ya. Ay magampo sa dito eh. Lord, salamat for sa siya nga. Tawa bisag. Ora imong sudan Lord. Mabusog rami ani Lord. Nawat ko Lord, nga napiladagang lalo siya mabot ka ng Lord. Mga na ta anak. Narami sa ako nangaon mga bahay. Sa salog. Kaya mga rin sa kahapog, maghabog ba? Hindi na may tungtong ito. Pero kadari siya magkana sa salog dyan. Katingala kanang duha rami ha. Kami ra duha sa mga anak nagpuyo. Wala mo koy bana kanang sa ko kakuan ka solo parent. Sana na mo. Dari nyo mga guys, mga bye. Di anak nga, kan di masiglaag ha, kay kuan ko yun ang panahon ron. Amara nang ibadyo sa akong anak. Tagsara man mi ani. Nagpada kog duha ka kuan ra barbecue amo gi. Nagparami ba? Nagbudget rami ba? Wala ko trabaho ba 1 month kapin. Gitungtong gari day mga bay ay kanang hinatag sa gobyerno ang nadawat kay kuan tanan mo nadawat nga bugas. Parmiro kay 5 kilo, di o pag-utong semana 5 kilo din. Di yan ato pag-utong semana ato may semana alas. Kadawat may kuan. Duha kay inani nga bugas. Kuan na tanan mong nadawat sukad mga 1 month tapin. 26 taro na. 27. 1 month nakapin ko nga ulay trabaho di ang among nadawat nga bugas kay 20 kilos tanan. Ari man igbutang among bugas o ano sa lamisa kay mga magbutang dali sa salud kanang namo koy R80 good kay kuya na kay makuan sa kuan ba. So kama ay kadlukan na may. Naikuan ba murag siya kuan ba uk kami nga niagi ba kana murag lawa-lawa ba ko na ngo lag kanang nalo kung anak ano gay kan uniki ay kun ang sudan na budget ang sudan wala na lang sudan ro ba sudan to dong yukan budget ka rin mo sudan gi wala ta lang sudan.
maglugaw. Maglugaw lang sa ugma, kaya budget ta. Na. Ito tubig. Wala yung kwarto kiyabangan, kanang gamay rin siya, kanang kwantanan. 1,800 ang kwartong kiyabangan. Ari may din matug ra guys. Kasi may mga on. Sige may makayong kwarto. Puti mo sudan. Hala. Butang daan oy. Kung na to sa andas pan oh ay butang. Pag kuan oy katon oy kuan oy kadako ka na kapit ka madaga. Pagkaton kag kuan lipyo. Dili pa ta butang kay hindi na mayo. Allah. Pasudan na lagpat test daw imong sudan kay kay man gurot. Kay butasan ni mo oy magkaon na sa mangutot man ka. Sa baka oy. Sige ang tingog ba? Ano kung anak ba kay sumtaw ka oy. Imong tingog. Iba o to sa kuwado sa mga tao oh. Kaya wala to sa tuwa kat ikaw nagpatingog ka din ha. Anak ka oy. Oo to sa mga audience oy. Iwan ko tingog di mong kuan niya eh. Kasi taga-balaka ni mo na ko eh. Kau niya. Pagka yung kalong tiwas, Liko tayo eh pag magbaro magkaon niya oy. Diretso na sa imong PLM kanon. Uy. Nabuto na yung lupot din ha. Masab na mong anak ko. Ikaw rin di katawa. Pagdali kaon niya, pagdali. Ha? Ay, lalo ito nabuto. Kaya walang kalakaling ko sa lalo na ihi ha. Meron na sa kilo na mag-ibuta kay kuan ba. Tapos na kayo mo naog sa silo o bangihi at nagpana may granola na lang. Kay kapoy kay puyo na sa gayo at silong. Akong anak magkaon na po sa ganon kaya sudan nga saktong kami sudan na ba. Kaya mag-iurong tayo. Dagang ganyan. Iya magilanlan imo. Ang ginan siya ga. Ako din gilan din. Ko siyang ginan guys nga. Pag budget bisa mong sudan. Pasuko ka man ay. Tinan ba tang imong sudan imo nagi. Imong gipaspasan imong kadto na pinibilin hala ko ni pa nimong kadto. Ang ko dagang ang yukay. Wala ko kaon pagay ko. Ako naman yung nakuan. Inkitan di ba maayo eh. Kaya ako nang nainkitan. Wala pa sudan na lagpatis niya. Hmm? Kaya ang vitamins ay mo pag ginawag vitamins. Bala ka to sudan ko ana basa. Surat na ng tubig. O siguro sa tag vitamins sabi be pag-yabog bugang tubig be. Amo ko kanang ganon ni magyabog-yabog ra mi dire guys. Vitamins mo. Ay pakita kay kasi ay bawal daw ipakita ang brand bawal. Gusto ko si Lolo ipakita ang brand. Ano ko mag-inom? Dari puta na dire vitamins. Kaya ko mag-open.
Oo, sa tanak. Ay, ingon na dako kaon na. Uy, asa ka balaka ni mo na. Ako ba? Ako. Managin Kasi na. ito ko anak dako kaon. Tinuod sa tanak dako kaon. Ang tiyan na tanawa ay. Dako na kung tiyan sa kuntis na ni. Ay, ako na. Tanawa. Kuntis ani. Murag sa buwan. Ma. Gracias, thank you Lord. Napasok ko. Ay, sa likod sa slip ni kape na kamera. Oh, vitamins oh. Naginom sa maginom sa vitamins para dili ta humok magkasakit-sakit. Ay guys, nasiguro jud pa vitamins sa akong anak balang masundan na big asin basta naa jud vitamins sa akong anak duha ka buok. 10 ml no ang kuan no. Lagi eh. Tawag ti naman day ka no, ikami 28. Pusoy. Ang anak, pag ti na karong may 28, wala dyan siya may handa guys. Wala handa. Palag walay handa, basta mayo naglawas. Ora na importante. Sunod na lang. Handa. Sige na, imna na na oh. Ay guys, Sagod. Ako pinangiti. kapag kuwan pa ko na yung sa vitamins mo, ganay para pataas. Sige, kaya yung nag-vitamins para taas, wala ni taas. Asan ni butang yung vitamins? Nasa tiil. Guys, basta kamera doon sa mga anak, say happy kayo sa mga anak. Masige, may katawa kayo, masige mag-intake. Pero oh, imna na na. Imna na na. Bukay kong kilit. Kaya po ng vitamins ko. Ingon ako anak guys. Kami pa kayo. Pagdali dyan. Pagdali ba? Kada pa yung isa oh. Hindi, kada pataas ko. Ang kining isang vitamins sa kikuan guys. Kana para pataas ni. Okay. Mugbubay gahait. Manila mo taas gamay. Sa man uy. May kikanon? O dara o kanon. O pagbuha kanon no. Gamay lang. Oo, oh. Ana oh. Sina. Kao tagayo hap-hap ta sa gamay ra tong sudan. Budget lang ta. Uy, ay ko pang patis. Uy, imo lagi yung patis. Ikaw din. Asa taga balakan. Uy. Ay patag pande uy. Asa taga balakan. May mo pala na recipe ay. Guys, di pa yung sa mga anak pa yun. Bisa ka na, kabiran diba sa mga anak ko, part of pamulipayot kami ay. Ako na, mga anak ba, kanalila masugod magbinyo ko kutro kay gusto niya kabiran doha. Ay, anak ko yun nasabi ako, magbinyo po, ako anak, babae, waya. Anak, akong atensyon na sa mga anak. Basta lang ayaw labig lawas, na alam may makaon, okay na. Wala na mo ah. Tapos ito libig, mga sa kung anak kaon di ay. Uy! Yung gigot kasi. Ay. Ay. Ito na ako, oh. Isip na kong dawin eh. Nagkaroon ito sa mga anak ko, kano kalangan sa kanon guys. Baka na, yung nag-ano, bahin natin kapatid. Ay, ikaw na ay malabi kay. Tapos kang mura kang udang. Ang malahi mo ay mamugas. Pwede na wala eh. Ano ba mong vitamins? Uy, buta sa ano? Aspan oh. Uy. Ikaw dito po. Vitamins mo oh. Madalimig pangaon ni guys. Panurat ng tubig. Ipos ta. Ako'y butag, ako'y tuol. Kaya ang trapo. Ay, asang trapo eh. Ay, imong mo si batiis ko na oh. Kaya lakpan sigag manok ka na. Dara oh. Kana mo mo oh. Luyo. Ito na sa daspan. Kaya lakpan sigag manok. Kasi nga manok. Kaya saka dire. Hindi nagkapot ang manok.
Isa ka ng manok dire na, tagbaw ka. Ato sang. Ato sang. Ato sang kupita manok.